Maayong buntag kanatong tanan. So, kumusta man ang atong katulogon dinha no? Salamat sa Dios kay iya na pud tang pahigmat ta. Another day, another chance nato no nga kini nga adlaw, kini nga takna, kini nga tuig na dili na nimo balik. Diba kung ikaw igsuon no, um, ayaw na pag ah, luya-luya no. Ayaw na din na og sa pa na imong um, kanang futuristic diha ba nga una-una nimo unsay kuan no, atong una-unaon mga igsoon nga Christ is coming very very soon. We need to prepare ourselves, prepare our heart. Salamatan nato ang tanan nga kada adlaw mga igsoon nga gihatag sa Ginoo nga ni kanato, no? Ug yan ang pulong sa Ginoo dinhi sa 2 Timothy chapter 4:2. Yan siya dinhi pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayud. Daniha, badlunga, dasiga, ug tudloi uban sa pagpailog ang mga tao. Salamat sa Balang Espiritu Santo nga kanunay nagatudlo no kanato. Once na mobasa ta, magtuon ta sa Bible, ang Balang Espiritu Santo no atong i-acknowledge aron siya ang magatudlo kanato, magagiya kanato no aron nga kita makasurvive ta sa kada adlaw mga igsuon no nga ato nga ah, kinabuhi din ning kalibutan. No? Kaya ang uban mga igsoon no, struggle sila kada adlaw. Struggle ang ilang kinabuhi tungod kay wala sila basa-basa sa Bible, wala sila giya sa Ginoo, no? Ang ilahang nga tawhanon lang nga pamaagi ang pagsulbar sa ilang mga problema, no? Wala nila gina-acknowledge ang Ginoo mo na nga struggle ang uban suicide na lang sila. Ang uban mga igsoon problema sa mga balaktian, problema sa relasyon, problema sa daghan kay problema sa kalibutan no. But you know what, ang solusyon mao ra gyud ang Ginoong Hesus Kristo Jesus, no? Iyang gipadala ang Balang Espiritu Santo aron paggiya kanato. Giyahan ta sa Balang Espiritu Santo imong pagdinino mong mutudlo kanato sa tanan sa kamatuoran aron nga kita mahayahaya ang atong kinabuhi. Okay, wala tagi luwas diri aron nga maglisod-lisod, wala tagi anhian ni Ginoong Kristo aron nga kita no mag-suffer pa na dili ning kalibutan na kun dili naghatag kanato no og kagawasan sa mga ah, balaktian no mga bakit no giluwas ta ni Ginoong Kristo mga igsoon no tungod og alang no sa atong kaayuhan una sa kaluwasan nato. Mahuman na ining kalibutan na langit atong padulungan. But dili lang kay kana no um, kaluwasan na kung dili gitagaan ta dinhi og kahayahay. No, depende lang na sa imong pagtuon, depende sa imong pagtuo, tudloan ta ang Biblia mga igsoon nagatudlo na kanato tanan nato nga kanang pagabuhaton aron nga kita ma mauswagon aron nga kita magmalipayon niini nga kalibutan ng mga igsoon. Kini dili naman ni mabalik pa no na nga dili nato waste atong time ingon siya dinhi badlunga no badlungon ang pulong sa Ginoo mga igsoon no nga mobadlong nganhi kanato mobadlongon niya atong mga pamatasan mga um, mga habit no kay dinhi ning kalibutan ng mga igsoon ah na-poison ang mga tao sa sala, na-poison sa mga negatibo, no? Una nga, ang pulong sa Ginoo mangubadlong kanato, mga igsuon, no? Para nga, dili ka ma-stress, dili ka ma-depress, walay anxiety. So, ang pulong sa Ginoo, badlongon ta niya, dili ta mag-worry, no? Dili ta mabalaka, sa atong kanon, sa atong ibayad, sa atong isuot, no? Badlongon ta sa Ginoo kay siya mag-provide sa atong kinahanglan because He is the provider. No? So, ang pag-provide sa Ginoo kung ang tao dili sila mo mo sa Ginoo no dili sila motuo na ang Ginoo provider no dasiga no kay ang mga tao mga igsoon no um, wala sila sagara sa mga tao mga igsoon no, kung walay kwarta no magluya sila ilabot no ang pulong sa Ginoo mo mudasig mudasig hindi ta mabalaka kay kini temporary ra tani ining kalibutan dili tagdi taga diri
buot pasabot mga igsuon, kining kalibutan na mabiyaan na lang ni nato, no? So, maabot nga mga panahon sa dili pa ato sa ni-enjoy gibuhat ni sa Ginoo para sa atoa mga igsuon, no? Buhat ni para sa mga anak sa Dios aron nga magmalipayon ta diri, no? Aron nga magdayeg, magampo, mga lagad sa atong buhi nga Dios, no? Ug ingon dinhi og tudloi. So itudlo nato, no? Grasya sa Ginoo, pinaagi sa Balang Espiritu Santo, giyahan ta niya aron nga kita makatudlo usab sa uban. Amen. No, nga salamat kay gining naay Facebook bitaw. Usahay nga training po nato ni mga igsoon nga isip po sa kakristohanon, no, nga makatudlo, maka-share ta kay kung dili ta mo tudlo usab sa ato nakatunan, no, kwaon po na sa Ginoo ihatag sa tawo nga wala bitaw na ay passion nga mo tudlo mga igsoon, no, sa gipadayag sa Ginoo, no, kanila, no, sa ato tagsa-tagsa na ang tay revelation nga gipadayag sa Ginoo, right? No, kinahanglan tay tagsa-tagsa nga mga tema sa Ginoo ang pakigsandurot o komunyon diya sa Ginoo, no, uban sa pagpailob, no, ang mga tao so naay kanang pagpailob, no, nga dili ka diretso instant tayon nga instant nga tubagon imong mga pag-ampo so naay pagpailob, no, naay mga waiting time, no, sa ato ang mga igsoon. So relax lang ka dinha, no. God is in control sa atong kinabuhi, no. Nang karon nga adlaw, salamat sa Ginoo kay siya nagadasig kanato, nagatudlo kanato pinaagi sa iyang mga pulong. So, ang ingon siya dinha na di ta mabalaka so di ta mabalaka. Unsa ba na imuhang ah, sitwasyon sa imong kinabuhi karon go on, no. Temporary na na mga igsoon. Ugma unya wala ra na, no. Ang Ginoo mo mogamit siyang tawo mga igsoon, no, sa ang gamiton. Um, kana siya mga igsoon sa kanang tagsa mga sitwasyon, i-test lang ta sa atong buhi nga Dios, no. I-test ta kung tuo ba gyud ta sa pulong sa Ginoo. Ug ah, ang uban mga igsoon no kastigo, say kastiguhon ta kay nakasala. Muna nga hinusol ta sa atong mga kalapasan, no. Um, atong hinusulan mga igsoon no, kung sa may atong nabuhat, no. Kay ang Ginoo mga igsoon matinud-anon siya nga magpasaylo sa atong mga sala. Ang tao balik-balikon na sa tao, no. So balik-balik para masuko na pod, no. Pero ang Ginoo mga igsoon kalimtan nato niya ang tanan nato nga mga nabuhat nga mga kalapasan. Pero ingon siya dinaayo lang pag balik-balik ka. Namo na nga ang tao man gud kundi siya magtuon, kung dili siya mag kanang bitang mununot diha sa Ginoo, may posibilidad nga makabalik siya sa pagbuhat og dautan, no. Kay wala may maggiya kaniya, wala may maghatag kaniya, no. Ug kana bitang um, guidance bitaw na kinahanglan gyud ta og may mogiya kanato mga igsoon, no, sa matag gutlo sa atong kinabuhi nga gipadala ang Balang Espiritu Santo kay mauna siya mogiya kanato nga pinaka-importante mga igsoon, ang Balang Espiritu Santo, no. Atong ina-acknowledge siya kanunay. So nana lang dalaygon gyud ang Dios sa walay katapusan ug Lord, salamat sa imong mga pulong nga imong gipadayag karon nga kabuntago. Dala kini sa mga tao Ginoo nga kinahanglan niini. Ug Lord kung adunay dagdag bawas pasaylo ako. Salamat Balang Espiritu Santo nga kanunay ka nagagiya kanamo ngadto sa kadaugan. All the glory and honor and thanksgiving belongs to you, Jesus Christ, in Jesus' name. Amen. And God bless you and good morning.